Subsub na usab ang pagpangandam sa pipila ka mga lugar sa Samar ug Leyte nunot gihapon sa Bagyong Opong. Ang detalye sa report ni Orchid Slapingkaw. Catbalogan City. Sa Catbalogan City sa probinsya sa Samar, buntag pa lang, kisa ka na sa mga mananagat ang ilang mga bangka sa mas taas nga lugar. May pipila ka mga bangka ang gitago ilam sa taytayan o gadunay pipila usab ang gihigtan na aron dili madala sa bawd. Matod sa Coast Guard Samar, naka-standby na ang ilang deployable response group para mo responde sa mga request for assistance sa mga lungsod. Wala na usab tuguti ang biyahe sa mga motor bangka. May warning na ang PCGs sa mga musungasong sa dagat taliwa sa gipagawas nilang notice to mariners nga nagdili sa mga biyahe. Apprehend na mo nila sir, may nakita sa sinisiring na inspection apprehension report sir. Yes sir, i-issue na mo nila sir in violation sir. Samtang miabag na usab ang BFP sa pagrikoreda, ilabi na sa mga lugar nga duol sa coastal area. Nakasinati na usab og pagtutaligsik ang Ormoc City sa Leyte. Naka-alerto na usab ang tanang ehensya para sa emergency nga posibleng mutumaw nga dala sa Bagyong Opong. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.